ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Palimaya sa Kabutagon World.
amazed on how God works and how He gives you unlimited possibilities. Join us today as we give you stories of hope, all here on Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes. Good morning, Good mga morning, kablog. everyone. I am back again. I'm welcoming myself again. Yes. Thank you. Tungod kay nagbalik na po ko, aduna po'y nagbalik diri sa Pilipinas. Fresh from England, let us welcome to the program one of our correspondents, si Sister Roxy. Hi, ma'am. Good morning. Morning, happy Sabbath. Yes, Thanks British for having accent me siya. here today. I'm so pleased, and it's a great opportunity to be here. And we praise the Lord for that. It's nice to be back. She pronounced the words. So usahay medyo naglibog tanong tungod sa iyang accent. Oh. Kay murag we are not as Filipinos dili gyud kay ta marag siguro mga 40% lang gyud ang use sa ato sa British accent. But thank God kay naata at least ma-orienta pud ta gamay kung unsa ang British accent, di ba? We praise the Tutorial Lord. 101. Welcome sa atong show. Dali sa Thank Panimbaya sa you. Kabuntagon World. Diba? And of ma'am, course, sa ating mga viewers po all around the world, thank you so much for tuning in to Panimbaya sa Kabuntagon World, diba? Yes. We're so happy to have you with us this morning. Yes. And nalipay yung kayo, mi ma'am, nung naaka today, di ba, with us. So, Miss Roxy, no, can you please share to us a little lang about your life in England? Unsa man ang kinabuhi nga magpuyo ka anang lugar sa England? Di ba ang England, mabasa na ako sa una sa history nga Yes, no? tinood. Or sa mga movie, di ba? So, unsa man feeling no nga makastay dito? In short way, I would say it is a blessing to be living in England, and especially I've got the opportunity to minister with them, and especially with the music ministry that I'm involved in with the London Adventist Chorale, and it was formed in 1981 to bring together all the Latin singers across the SDA churches, and then we've got Ken Burton, the very genius, talented, very humble. Actually, he's a celebrity, so he's conducting us, and he's also composing songs, and we've been watched 10 millions of viewers across the globe because the choir has sung in Blenheim Palace before the presence of Bill Clinton, the former president, and during the Queen's Jubilee. So it was a great honor to be part of them through that ministry. So that is the very, very important part of me being in England, to be part of the London an Adventist. Adventist. Of course, we're all Wow. Adventists. Yeah. Since when did you? I joined in 6 years ago, 6 years so that is ago. 2012. Nung murag nindot kayo mag-istorya niya, no? Same accent. Tinood. Ano na ka makastorya? Tinood. By the way, ma'am, asa ka diri sa Philippines? I mean, asa imong... Oh, I'm based in Davao, Davao, so Quezon from City. Davao. Yep, I'm from So Quezon hello City sa patang taga originally. Davao. Yeah, Sorry, taga-Davao. kababayan tayo. What are you doing in England? In England, I've got a husband there, Wow. and so that's why I'm following him. Dili job, dili... No. It's family issues It's that family- I'm in England. okay. Yeah. So we praise the Lord. Praise God, we're so happy to hear that. Eh, dili lang po ta magproblema kay si ma'am, kabalo po siya mo Bisaya og straight. course. Fluent siya sa British accent. Fluent po siya sa Bisaya accent. Dili siya malintad ang Bisaya. Yes, dili You gid. can't. And inana kita Pinoy, di ba? Dali ra kay ta maka-adapt. Dali kay ta maka-adjust. That's true. Inana gid ang Pinoy. Bisan nasa ta mapunta, mo-adjust kita sa ilang culture, diba? Pero di ka pa na to kalimtan ang atong original. Of course, that's true. Proud Filipino all over the world. Yes. Okay na ka, Brad. Kuya, naka-istorya ko yan. Wala pang sa akong script. So, nagilom ko kay wala sa akong script. Okay, thank you kayo, ma'am. Okay, mga kapaglaom, from England to Pinas, muadto na sad ta sa lain nga naso dito sa Arizona. Doon na sila gipahigayon dito nga meeting sa pahigayon nga camp meeting dito sa Arizona. Unya ang taw-taw ato na siyang atangan, mga kapaglaom. Yes, and karon ato na pong i-refresh ang ato ang mind pinaagi sa usa ka awit nga idalit ka nato diri lang sa harana sa Kabuntagon. There was a man, they called him Jesus, who walked the shores of Galilee. He healed the sick and calmed the water, made the blind delight to see. He raised the dead and cleansed the leper.
birth and the power to set it free. But first of all, he went to Calvary, bled and died for you and me. I want to Walk like Jesus, I want to talk like Jesus. I want to be just like my Lord. just like my Lord. I want to help my my fellow neighbor, man. all him labor. I want to spread I want my His holy life word. to spread His word. I want to see, I want to see, I want to shout, to heal the world. I want to tell, I want to tell the world about His love. I want to walk like Jesus, I want to talk like Jesus. I want to be just like my Lord. just like my Lord. I wish that I could have been with Him when He steps down on the sea and heard Him say to Simon Peter, "Come my son and follow me." When thunder dawn will break around us, and His face we shall behold. Oh, what a time we have together, shouting down the streets of gold. I want to Walk like Jesus, talk like Jesus. I want to be just like my Lord. just like my Lord. I want to help my neighbor, my fellow man. or him labor. I want to spread I want my His holy life word. to spread His word. I want to see, I want to see, I want to shout, to heal the world. I want to tell, I want to tell the world about His love. I want to walk like Jesus, I want to talk like Jesus. I want to be just like my Lord. Walk like Jesus, talk like Jesus. I want to be just like my Lord. I want to help my neighbor, or him labor. I want to spread I want my His holy life word. to spread His word. I want to see, I want to see, I want to shout, to heal the world. I want to tell, I want to tell the world about His love. I want to walk like Jesus, I want to talk like Jesus. I want to be just like my Lord. just like my Lord. I want to walk like Jesus, talk like Jesus. I want to be just like my Lord. Daghang salamat no, nindot kayo paminaw ng harana sa Kabuntagon. And ganina siya, nindot kayo inyong tandem ganina. Congrats. Ha? Yes. May naglisod pa ako sa akong Lagi. accent. Yes. Inanglang ginanais lang gamay. Ah. Pero Hindi na ko kaya ang British accent. Kaya okay na ko sa akong Okay na? Filipino-American accent. Pero kung Wow. English lang gani, si Pero- Share, dili na pero nato kumpleto ta malalis. dire unsa ni dire direk Japanese, Feel job. Belgium, ikaw. Feeling. Feel Visca. Pelvis, ikaw. Si Pitch, feeling Filipino. Okay, bitaw mga kapaglaom, thank you so much sa inyong pagsunod din sa atong panibaya sa Kabuntagon. Numuadto na sad ta mga kapaglaom sa health bits ni Doc Laila. Kining gitawag og lemon bounty. Yes, oh? Bounty. Unsa man na siya? Kana siya, ginganlan na siya og Melissa, unsa ni? Officinalis. Officinalis. Muna siya Oh, iyang verb, scientific scientific name. Yes. So, nindot ni siya mga kapaglaom. Atong tanawon, gikan kang Doc Laila sa Health Bits. Lemon balm is an herb from the mint family with mild lemon scent. The useful parts of this plant are the leaves. The leaves can be used to make tea, flavor dishes, create perfume, and repel insects. Lemon balm has a calming effect when it is used for tea. And research shows that lemon balm is positively effective for sleeping problem, improving mood and concentration, relieving stress, and upset stomach. Okay, let's try to prepare lemon balm tea. Hi everyone! Ako mong tudluan unsaon pag-prepare sa lemon balm tea. O kaning lemon balm tea sayon na gyud kaayo himuon. Imong primero is magpabukal kag tubig, then ibutang nimo sa 1 cup nga mainit nga tubig, and then kanidayon ang ginatawag nato nga lemon
balm leaves dayon imong isip dito for 15 minutes, no? So pag after 15 minutes, pwede na dayon nimo siya inumon. O kung gusto nimo pod nga aduna siya lasa like tamis-tamis, imong sagulan og raw honey. Pero ako kay ganahan man ko nga malasahan yun nako ang lemon balm tea, okay, ato na ning imnon ang lemon balm tea. Lami ang lemon balm tea. Pagod siya na ay lemon ba nga scent di ay. Okay? This is Miss Laila reminding you the teachings of the Lord are perfect. They give new strength. Be healthy. It's a wise choice. Okay, salamat kay Doc Leila no sa information nga imuhang gi-share sa amo, di ba, about a lemon balm tea, di ba? Naama siguro na makita raman siguro na nato, Wala no? ko ka-sure kung makita na ko na personally. Pero basi na sa Pilipinas. Yes, and daghan kayo siya ka ng mga benefits, di ba? If naakay problema sa imong pagtulog, maglisod kag tulog, pwede nimo siya. Pwede ito sa pwede mga nimo insomnia nga inigmata. Pero Brad, dili maka-insomyahon, no? Dili, sobra pa sa insomnia ni. May insomnia ta pag Sobraan, natay okay. mga problema, di ba? Yeah, Natay hunahunaon, no? So, di ba? Why not? Ato na siyang suwayan, mga kapaglaom. Stress reliever. Mga kapaglaom from Pinas, adto ta sa US of A, di ba? Usa ka camp meeting ang gipahigayon diha sa Arizona, USA, no? Alang sa dugang detalye, aniya si Ate Char mohatag ka nato sa impormasyon. Community building, recalibration of faith in Jesus, serving and loving others, soul-reaching messages, and real-life skills for everyone. This is Arizona Conference Camp Meeting 2018, Camp Piava Pines, Prescott, Arizona. Away from the bustling noise and rush hour of the city, where life can sometimes be a rat race and full of stressors, is the tranquility and fascinating view packaged with life-changing messages right in the middle of this vast forest is the annual camp meeting of God's people. Let us take a glimpse of what makes this event, igniting people to come here for a week. leaving the transactions and work at home. Camp meeting is a spiritual feast, but I'm a pastor, so I have assignments, so I don't get to go to all the spiritual feasting. The main purpose, of course, is the meetings, but also to get away from the heat and be where the pine trees are and meet old friends, and it's just a wonderful experience. For me, camp meeting is getting closer with God while meeting new friends and meeting up with old friends and experiencing a new relationship with Him. It's always a fun time to connect with people and get to know others and just have a good time in the good weather here in Arizona. And I love to meet other families and get to know people better, you know, your friends. I've been attending here for 4 years, and I enjoy attending each and every one of them because they have a variety of programs that they have. This one has got a nice wooded setting. You get away from the city. That's very nice. Each time, in my opinion, the program gets better. You know, the programs for kids and programs for the adults, all the schedule and the options of lectures and you know, programs to just attend. In my opinion, it's getting really better every year. Well, I really enjoyed it because I'm attending camp meeting and I'm also helping here, and I feel like I am getting developed spiritually through camp meeting, and I'm also able to spread that through the patients that are coming forward. And I'm helping to spread the health message through the patients that I'm seeing daily. For me, it's drawn me a little closer to God, knowing that every person that is seen here go back not just being happy but a little fulfilled, or with some form of I would say thanksgiving, you know, for being able to get some treatment
and get some care from us. As a Christian, I think this is the best thing that we can do to give an influence to others, because even we tell them about God without doing any services like this. This is really wonderful, and people would remember to come back. And all the people who came in, they said that you guys are doing wonderful things. We don't need to tell them about our church. They will look for our church instead, by doing all these health services. God is good. The difference for me is being able to attend camp meeting and doing this Arizona Sunshine event, which is really, really helpful. You can see it in the people's faces how happy they are that they're getting these services. We're doing it in remembrance of what Jesus did, and knowing that as we are doing this to one or two people, we're also doing it unto Him. If you could describe a camp meeting for you as a whole in one word, what would it be? Fun. A lot of fun. In one word, it would be thrilling. Wonderful. Inspirational. A sign shall be given, a virgin will conceive, a human baby bearing undiminished deity. The glory of the nations, a light for all to see, and hope for all who will embrace His warm reality. Emmanuel, our God is with us, and if God is with us, who could stand against us? Our God is with us, Emmanuel. For all those who live in the shadow of death, a glorious light has dawned. For all those who stumble in the darkness, behold, your light has come. Emmanuel, our God is with us, and if God is with us, who could stand against us? Our God is with us, Emmanuel. So what will be your answer? Or will you hear the call of Him who did not spare His Son, but gave Him for us all? On earth there is no power, there is no death nor height that could ever separate us from the love of God in Christ. Emmanuel, our God is with us, and if God is with us, who could stand against us? Our God is with us, Emmanuel. And if God is with us, who could stand against us? Our God is with us.
you measure success? Some people might think that the measurement of success is based on what you have in hand, like building a big house, obtaining a lot of deposits in the bank, postgraduate studies, and having wealthy friends. Because the society has its own definition of success, people tend to fit themselves to be called successful individuals as well. The Bible records the story of a rich young man wanting to enter heaven, and he even asked God what he must do. Then God replied, "You must sell your earthly possessions, give it to the poor, and sure you'll have treasure in heaven." But this young man seemed to be not happy with what he heard. And so we began to think of what really is a biblical standard of being successful, especially when the process of becoming one tests our faith in God. As Christians, what could be our safeguard in attaining success? Drop your fear and be the person you want to be on becoming successful. The biblical viewpoint only here in Good Morning Pastor. Success. When can we say that we are successful? This morning mga kapaglaom, atong tukion kung unsa ang biblical standard about the word success or successful. And with us this morning mga kapaglaom is the Health Ministries Director of South Philippine Union Conference, Pastor Reynald de la Cruz. Pastor, Good morning, Pastor. Morning. Good morning. Oo. Good morning. And welcome sa atong show. Thank you kayo So, nung okay man is Pastor. naasya. Pribilehiyo na po, ganahan na po ko kauban ninyo dinhi sa ato ang Palimbayan. And this morning, atong istoryahan ang word nga success or successful. So first question, Pastor, ang Biblia ba nagaingon nga kita mamahimo tang successful? Mga kaigsuunan, mga kapaglaom, kung atong tanawon, before ko tubago na maong pangutana, gusto na ko tagaan og definition ang word nga success. Kay sumala pa sa dictionary, ang success is obtaining a desired outcome. So ang pangutana karon is, ang Biblia ba naghatag og definition or naghatag og mga pulong may tungod sa pagkamanilampuson sa ato ang pagkinabuhi? Una sa tanan, kung atong tanawon sa Apostol Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 9 versikulo 24, gusto na ako basahon kini mga kaigsunan. Kung doon na kamoy mga Biblia, subayan ninyo samtang ako ning basahon. Ako ning basahon sa in English. Nagaingon siya dinhi, "Do you not know that in a race, all the runners, but only one gets the prize? Run in such a way as to get the prize. Everyone who competes in a game goes into strict training. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. Therefore, I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. No, I beat my body and make it as my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize." So this is a very concise definition sa success, mga kaigsuunan ng mga kapaglaom. Yes. Nga kita pwede dito ma-successful no with proper preparation. So kung atong pangutan-on ani, kung ato ning buhaton, doon na ba kitay posibilidad nga mapakyas ta? Alang nako, ang Biblia nagingon nga wag yun tay posibilidad nga mapakyas kung magmatinumanon ta sama sa gisulti na Apostol Pablo. Pinaagi sa gisulti sa Proverbio Kapitulo 3 versikulo 5, nagaingon siya din hinga, "Trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will make your paths straight." Making your paths straight, but pasabot niya na magmadinaog. So Biblia na ang nag-ingon, diba nga pwede ta mamahimong successful with also with the grace of God, diba? Kung magsalig lang gid pud ta sa iya. So Pastor, ang record sa Bible dunay usa ka batanong dato nga kwartahan. Unya nangutana siya nga gusto siya makasulod sa gingharian sa langit. So kato nga record mga Pastor, unsa man to'y kahulugan sa istorya bahin sa batanon nga dato? Kung atong tanawo, no, ang katong batanon nga dato,
tanaw na tong balaan nga kasulatan, naghandom ba ato siya nga makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Pero pagabot dito sa gisulti ni Kristo ngadto niya kay ang kasugilanon nagingon nga lakaw imong ibaligya ang imong mga butang, itabang ihatag ngadto sa mga kabos dayon mo sunod ka kanako. Kung atong ibasi katong una nato nga teksto nga gibasa kaganiha nga ingon niya din nga Therefore, I do not run like a man running aimlessly. Buti ba sabot nga na agyod siya kalabuton. Yes, Ang iyang kalabuton supposed to be is kinabuhi nga walay katapusan mga kaigsuonan. Ang problema kay pag-abot dito sa mga butang nga i-require nga makaangkon nato ang kinabuhi, dito siya napakyas kay nganuman iya man gisakripisyo ang iyahang goal sa butang nga mawala ra. So Pastor karon sumpaki ba ni sa ato ang pagkamamalampuson? Ani siya nga isyu? Okay. Dili lang ang ana akong dagan nga gusto nako. Sumpaki ba sa pagtuo nga usa ka tawo makaangkon og bahandi? Okay, sumpaki ba na siya? Moingon ko nga dili. Kay kining nga mga bahandi gitugyan ni sa Ginoo apan mga kaigsuonan, mga kaigalaan, dili nato himuon nga kining atong bahandi mo ipuli nato sa Ginoo. Nga himuon nato nga ang atong mga bahandi mo atong himuon nga atong Dios. Hinumduman nato nga ang mga material nga butang ingon pa ni Apostol Pablo sa Timoteo, nagingon siya nga money, the love of money is the root of all evil. Hinumon ba nato mga kaigsuonan nga ang money is not the root of all evil. It is the love of money. Ang pagigugma sa salapi. Dili ang salapi mo'y dautan. Yes. Actually, ganahan kay katong line. Katubitaw ang goal is unsa to win the crown nga dili tong mawala lang unsa ganito nga line, Pastor. Ingon pa niya din I beat my body that make me slaves after I have kaning iyahang. Everyone competes in the game goes into strict training to get the prize. To get the prize. Na ato'y statement ya, Pastor, nga katapitang dili mawala. They do it to get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. So, po din na siya ang basihan nato sa success. So, careful po dahil sa atong mga goal or sa atong mga aim. Bitaw. Kay kung atong tanawon, no, kining crown nga atong gihandom, mao ni actually ang ultimate success sa usa ka Kristohanon. Yes. Nga maangko nato ang crown or ang corona or ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao man atong corona. Yes. And Pastor, since ang Bible nag-talk man siya nga kita mamahimot ang successful. Nata diri karon sa kalibutan nga masuwayan gyud ang ato ang pagtuo, di ba? Unya kita as human, pwede ba nga masakripisyo na to itong pagtuo in order to be successful? No? Kaya naaman tayong mga goal, naaman tayong mga aim nga gusto ko makagraduate in ani. Nya na ay mga pagsulay nga mo abot nga mo test sa ato nga atong pagtuupod, masuwayan. So, excusable ra ba na siya? Sakto ba ang word nga excusable? Nga masacrifice nato ang atong faith in order para mahimot ang successful. Kung atong tanawon no, mga kaigalaan, mga kaigsuonan, posible ba or madawat ba na sa Ginoo nga kita usahay sakripisyo nato ang atong pagtuo aron lamang magmadinaugon ta. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, ang balaan nga kasulatan nagisgot ka nato nga atong relasyon sa Ginoo mooy labing importante. Sama sa akong gibasa kaganina, trust in the Lord with all your heart and lean not into your own understanding. Dunay mga tao, halimbawa, usa ka estudyante, naghandom siya nga makabot niya ang iyahang kalampusan sa pagtungha. Pero isakripisyo niya ang iyahang pagtuo ngadto sa Dios. Ang pangutana o sa may tan-aw ana sa Ginoo o sa balaan nga kasulatan kung atong tanawon mga kaigsunan, sama sa akong gisulti kaganiha nga success is relative, tingali alang niya nahimo siyang successful apan ang Kristohanong panlantaw dili gyud siya nagmadinaugon. Bisan pa nakuha niya ang corona nga dili maglast forever. Halimbawa, ang usapod ka trabahador, no, usa ka trabahador nga gusto siya makabot ang pinakataas nga posisyon.
sakripisyo niya ang iyahang relasyon sa Ginoo just to get that position. Ang ang tanaw niya sa ang kaugalingon, no? Ang tanaw sa kalibutan niya nahimo na siyang successful, pero ang tanaw sa Kristohanon o sa Dios nun nga panlantaw, dili siya nahimong successful kay nganuman iya manggibiyaan ng Ginoo, and ultimately di man pud ta mo hukom, nawala niya ang iyahang crown nga will last forever. Oo. Nagmadaogon siya pero sa kadiyot lang. Diba? Mawala ra na siya. So, Pastor, doon ay mga tao nga naghuna-huna sila nga wala sila nagmalampuson. Doon na po'y nagmalampuson. Kaning duha ba, gitugutan ni sa Ginoo, parihan ni silang duha? Actually, kung atong tanawon mga kaigsuunan, no? Ang pagkamanilampuson sa ato ang pagkinabuhi, sama sa akong gisulti, relative. Kay ang success is obtaining a desired outcome. Halimbawa, tagaan ta mo usa ka ehemplo. Usa ka estudyante ang iyahang goal makagraduate ug mahimo siya nga top sa iyahang pag-graduate. Ang isa, pagka-graduate niya, wa man siya na top. So alang niya dili siya successful. Nganuman wa man niya naabot ang iyahang desired outcome. Pero ang tan-aw sa uban sa iyaha, successful na siya kay graduate good siya. Pero kung ibase nato dito sa iyahang outcome, wala niya nakabot. So in a way, makaingon ta nga successful siya pero sa iyahang kaugalingon dili siya successful. So ang success di ay iya-iya ta, no? Iya-iya ta og sa ako mo ni akong standard sa success. Ikaw lahi pud mo standard sa success. Mao nang uban nga mo bar exam wala ka pasar, magpiti ng uban kay wa sila kapasar. No, ma-depress. Ma-depress sila. So, kini Pastor, sa ato karon nga moderno nga kapanahonan, unsa man ang angayan nga buhaton ingon nga mag-success ka uban sa tabang sa Ginoo? Isa ra gyud. Gusto na ko balikan ang katong teksto nga atong gibasa kaganihan. Naara gyud dito ang sikreto. O naa gyud dito ang sikreto. Kay ingon pa niya dinhi nga ingon pa niya dinhi, I do not fight like a man beating the air. No. But I beat my body and make it my slave so that after I preach to others, I myself will not be disqualified. So ibot pasabot nga atong yug ang atong kaugalingon, dili gyud mo'y atong tugutan nga mo'y mo control na to. Kung dili atong gyud subject ang atong dili saligan atong kaugalingon. Sama gud sa usa ka athlete. Nga kung ang atleta kani si Brother Indino, dula man basketball. Mayo man mo dulag basketball, pero kanang iyahang pagkamaayo di man niya nakuha ana nga dili siya nagtraining. Gisakripisyo gyud niya ang daghang panahon sa pagtraining. Sama niini ang atong pagtuo. Nga gikinahanglan nga dunay mga butang nga dili nato buhaton aron nga makabot nato ang atong success. Ingana pud ang atong pagkinabuhi. Now Pastor, as Christian, unsa may ato ang goal gyud nga makaingon kita nga successful ang atong kinabuhi? Okay. Sama sa akong gisulti kaganiha, depende sa atong desired outcome. Pero as Christian, ang atong ultimate goal, mga kaigsuunan, nga inigbalik sa Ginoo, kita makauban niya dito sa langit ng puloy. Last na, Pastor. Pagkaanindot kayo. Doon ay nagmalampuso na himo, success na siya, na ibalay, na ikutsi, tanan. Unya, doon ay kabus nga, wag yun luoy kayo ang iyahang kahimtang. Kining duha, Pastor, atubangan sa Ginoo, patas ba ang pagtanawan niya? Kay mo ingon man ka ako kabus kay ko nganong si Tarpulano puti maginan datuwa yun sa man pagbalance sa Ginoo. Successful kay siya, grabe na. Sa pagbalance actually, sa Ginoo. kung atong tanawon no, kung balance man ni siya, alang nako balanse na kay nganuman. Dunay mga tao nga angay matugyanan og daghan. Doon na po'y tao nga kanira gyud iyahang makaya i-manage. Kay kung tagaan siya sa Ginoo og labaw sa iyahang makaya nga ma-manage, mahimo naman siyang dili matinumanon sa Ginoo. Mao na nga ingon sa uban nga nakaabot siya ani nga panahon sa una matinumanon siya dinhi. Pag abot diri sa ibabaw, nawala naman siya nagmatinumanon. Mao na nga ingon sa uban nga atong iampo sa Ginoo nga ibalik ra ka dito aron dili ka mawala sa pag-alagad. Kay hinumduman nato the love of money
is the root of all evil. Yes. Ang Ginoo oo. ra gyud mo'y nakabalo sa atong kasing-kasing. Of course. Una-una ta gusto na mo dato pastor pero padato na una-una sa dato ni wala ni pagtuo. Lahi man ang nasa tong kasing-kasing di ay, lahi di ang lahi. ato ang mga gusto, Lahi diba? di Mo gusto. sukwahi di Moingon ay. ta nga, salamat ta sa Ginoo kay ang Ginoo dili ta niya tagaan ug butang nga dili nato makaya. Wow. So pastor doon na ba kay parting words ato karon nga mga viewers and greetings sa imong pamilya. Labi na sa Jinsan dito gid mi nag-abot ni pastor sa Central Church sa Atis ni pastor sa Jinsan. Yeah, ako ning i-greet sa maayo happy Sabbath sa tanan nga mga naa sa General Santos City sa Southern Mindanao Mission. O gusto nako nga i-greet usab ang ato ang mga kaigsuonan diha sa distrito sa Tanggob. Labi na kang Ma'am nga Ethel nga Florida. Si Sister Inday nga Asoy dito ko atong niaging panahon. Ang Dios magapanalangin kaninyo. O gusto sab nako i-greet ang akong igsoon diha sa Quezon City, sa Novaliches, si Brother Rolly de la Cruz o si Brother Roger de la Cruz. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Okay, no, once again, Pastor, thank you so much for coming, diba? Yes, thank you, And Kaidik. sa pag-uban ka na mo. You are dali. welcome. It's a Thank you, privilege Pastor. to be with you. Basta naalan si Pastor Dede, kini mo balibad si Pastor Dede. Yes. Amen. Praise the Lord. Amen, amen. Mga kapaglaom, no, nindot kayo, trust into the Lord with all our hearts, mga kapaglaom. Kay ang success diha kang Kristo is everlasting. O, diba? Mga kapaglaom, sa laing bahin, no, para sa atong mga chikiting, ani-ana ang inyong favorite nga segment diri sa atong programa, ang Kids Station. You're watching Word of the Day here at Kids Station. Word of the Day. The word of the day is balance. Oftentimes, people get their lives out of balance. They spend too much time doing work, school, and doing a lot of things. God has given us something to keep our lives balanced. His word, the Bible. In Ecclesiastes 3:1, it says, "There is time for everything, and a season for every activity under the heavens." So remember, kids, balance your lives. Sulira na usab sa gugma ang ato ang tagaan ug pagtagadri lang sa Dear Panimpaya. Dear Panimpaya, usa ko kadalaga 33 anyos ug nagtudlo sa usa ka tulunghaan diri sa syudad. Ang akong bugtong hando mo ang makakita og kapares nga mahipupod nakong kauban sa pag-serve sa buhat sa Ginoo. Kutob sa akong mailailang nga ulitaw, dili gyud mag-work tungod kay matod pa nila taas ra daw kayo kog standard. Actually, gaatiman ko sa akong doctorate karon o gani after ani tiwason na nako akong law. Mauna nga giubusan na lang nako akong standard, giubsan. Hangtod nga sige na kog pangita na link na noon ko sa minyo, pero separated hinoon. Pero dili gihapon maayo. Hi pastilan, please tambagi in taon ko. Hehe, God bless. So, problema sa standard ang ato. Siguro mo ni siya ang core no problema sa standard. So daghan kayo siguro nagproblema ni karong mga panahon na. So magsugod ta og hatag og tambag nini, magsugod ta kang Fitz. Kay Fitz, unsa man imong mastorya? Oh, Fitz, dili mo Okay. ka kataas og standard. Ha? Dili ka taas og standard. Dili. Sige, good. Sige, ma'am, kanang ako lang ka-advise, no, ano na siguro, aware naman ka, di ba nga, siguro ikaw po siya na-confirm ka nga task kag standards. So mo to, sakto na tayo yung first step nga ubos-ubosan mo yung standards. And then, isa lang po yung advice, practical advice, I hope you will be heard. Sa unsa pa ito naabot sa kinabuhi, sa pag-doctorate ta, kanang bitaw, kung makigsabay na to sa bang tao, dili na to sa ipalabaw ba? Ang atong pakigsabay sa ilaha is as friends, but not as professionals. Marina na, kay in that way, man good, pag-uban sa relasyon, man good, dili mag-matter kung sa inyong naabot sa kinabuhi. Ang mag-matter is ang inyong pakig-hugoy-hugoy, communicate sa usag-usa, ana siya. So, dili nag-matter kung unsa imo naabot, yun.
Okay? And do nakatabang siya, pero at the end of the day, dili siya ang big deal. And then, ano po, ma'am? Kaya pray man ta, siguro, gatuta sa Ginoo, ano na lang, let's allow God to work for us. Yes. Okay. Next, Ma'am Padayon sa Rox. pagampo. Unsa man imong matambag ani nga problema? I would like to say and suggest to her that I think she has to kneel and pray to the Lord and ask God's guidance on how to deal with this situation, because it's really hard. How many times you've been brokenhearted probably because of the situation. It's just ask God's guidance and keep praying, and please don't stop asking God's signs that kung siya na ba jud ang imuhang future partner in life. And above all, try to engage and communicate to other single men there. Probably na apa ay other people nga interested sa imo other than those people nga minyo na siya, because actually it's not quite right to be engaged in married people already. So that's all I can say, and all the best. Thank you, Ma'am Rox. UP, unsa man imong matambag ani nga problema, UP? Medyo nag-wonder ko na involved siya sa tao nga minyo pero bulag man kaha. Usa man na siya like legally separated. Dili lang ta bulag. sure kay wala siya na mention kung legally separated Yes. Pero siya. if legally separated, wala man siguro problema. Diba? If legal lang separated gid siya sa iyahang partner sa una, ngano di kung sila, no? Nga legal man na siya. Diba? And usahin na gid na siya ang kahitabo. Labi nagtaas na bitaw kay tag na-attain sa atong kinabuhi. Ang laing mga tao murag ma-intimidate or magduha-duha nag-approach kay maulaw kay uy inana siya, doctorate siya, so inana siguro siya, no? So dapat mo reach out gid sa mga tao para ang mga tao magka-idea nga ay okay man di siya, 'di ba? Nga approachable man di siya bisag inana na siya, 'di ba? Oo. So katupod muuyon ko sa ilang giingon nga i-open ang imong doors nga makigmingle ka, 'di ba? Makigmingle ka sa laing tawo, 'di ba? Para maila-ila po ni mga ubang tao. Then if legal gito nga pagkabulag, no, para sa ko wala siguro problema, 'di ba? Oo. Pero feeling na ko kay kuan siya kay dili man siya diri nga pero dili gihapon maayo, meaning separated so lang but not siguro separated legally separated ana siguro. Okay. But if naiplan ang lalaki nga makig-anal siya sa iyang kuan or unsa ba, but anyway, so kung dili gid ay pwede, well, dili na lang mo na ni imong chance nga mo kuan na gid ka, makig-mingle na gid ka sa imong mga kaigsuonan diha sa palibot. Mani daw sa Hope Channel yung pa sa Mani sa Hope director. Channel. Okay, Brad. Unsa man imong matambag ani nga problema, Brad? Kani problema gini kay usahay taas na tag naabtan unya nay mangulitaw na to nga medyo takilid. Ato na dai mura nag-discriminate ba? Mao na i-discriminate na dai ninyo mga lalaki nya kani mga lalaki grabe na gini nila ni di ba direct di ba Jandi? Grabe na ninyo. Ako na ko higala na nga grabe na mong tapil sa isa ka babae. Dili gid siya nya among nasa ganahan nga engineer. Ganahan kay siya sa engineer. Among ginaw na kaning among barkada kaning engineer na may nakalahi anim buutan, makig-unong. Man na importante nga makig-unong nimo. Unya gusto jud kag taas o kalidad nga lalaki. Na dili na tao imong ipangita injil na imong pangitaon diha kay taas na magkay kag standard. Taas kag dili mo siya taas ang standard niya niubos na siya standard karon. Injil imong pangitaon dili tao kay og tao makakita kag mali ma-discourage na din ka. Mo na nga tanaw nimo dili ka maguna-una nga kani tawhanan ni takilid man ni o unsa ni. Ang importante kanang muunong nimo nga dili ka sipaon inig minyo ninyo. Mao ra gid na siya. Mo na dapat yung standard. Seryoso siya. Seryoso to. Seryoso to. Uy, pero personally speaking, dili man sa gyud daotan nga naagid kay standard. Kaya of course, dapat magyud na standard ang tao. Na standard lagi, pero ubos-ubusan. No, dili na kay standard. Pero dapat open ka. Kung kinsa may gusto makikila-ila sa imo, willing ka makikila-ila ko. O, pastor! Unsa man eh? Unsa man ato matambag Murag ani, gwapo pastor? gini nga to ang discussion sa ato ang higala sa iyaha nga problema. Kung atong tanaw no, murag tanan nasulti naman ninyo. Ako ning i-wrap up. Una sa tanan, sa imuhang problema 33 anyos na ka. Kaning babae bitaw mawala ng imong edad sa kalendaryo, magkisi-kisi lagi na siya. Goy. Ha? Mawala na gani na magkisi-kisi lagi na siya. Pero ang akong tambag nimo is first atong gisulti ka ganiha
unaha ang Ginoo pangita. Amen. Walay imposible, hinumduman nato sa Jeremiah 29:11, ang Dios na'y plano alang nimo. Amen. So iampo na, ina ang Ginoo, Ginoo ipakita nako, giyaha ko sa imong plano sa akong kinabuhi. Number 2, nga paagi aron nga matabangan ka ni ang imong buhaton. Bisan pag naabot na nimo tanang doctorate sa kalibutan, tanan nga law course at kalibutan, kung imo lang i-widen ang imong friendship, imong relationship, namang yung mga tao nga taas nakabot, di na mag-yung makigrelasyon sa mga ordinaryo nga tao. Mao na nga, i-widen nimo ang imuhang relationship, labi na sa mga batanon, labi na sa mga single. Yes. Unya, ikatulo, nga sa dihang i-widen nimo imuhang friendship, by the way, wala magyug kay makita nga pare sa kinabuhi nga dili magsugod sa imuhang pagkahigala. So, dihagi na siya magsugod. Ang ikaupat, ayaw agagwanta og second hand. Oy, pangitag brand new. Yan ang second hand na yung mga problema, ana. Mao na nga, naipakapin ana siya nga paracetamol. Nga tambal, sakit sa ulo. Kaya na may problema, ana mga kaigsunan. So, pangita og brand new. Pero, unahag pangayog, unsay giya sa Ginoo. Unsay plano sa Ginoo sa Yes. imuha. Yes. Naatay daghang kaila, di ba? Yes. Naadiri sa Hope Channel, na si Bailito. Bitaw. Napod si Jandy. Jandy, na si Pops. Nangita po Gini, siya. gabi nilang pangita kay di gid sila maigo kuno sa standard. Yes. Pero mo gina siyang Pinoy, gina siya nga first gid pastor tinod gid na siyang kailangan gid i-widen gid nato ang circle of friends kay din ha manggod maka-create ag new friendship. Ayon nagstorya Brad. Kay kung manggod usahay kung taas nang imuhang nakabot, nakakay tendency nga imuhang friendship imo na nag-i-restrict. Dito ra ka sa Ayaw. mga tao nga same Ayaw. sa imuha. Be Ayaw. friendly. Kay mahitabo mo na di nakaganahan atong mga ubos-ubos nimo tan-aw nimo nga class C na class D. Gusto nimo class A na gid siya. Mao naman na siya tir. So importante na siya tir. Mura magsausa ka babae ngay gignan niya yang mga higala nga doktor naman ko karon ay na kog tawaga sa akong pangalan ha, tawaga kog doktor. Yang higala kay nakamasteral man po. Agikan karon tawga po kog master ha. Dili anang atong nakapot may atong basin. Don't let your profession get into your head. Bitaw. Amen, ter. Yes. Okay. No. So sa atong letter sender, we hope that we were able to enlighten your mind. So I hope ang tanan natong nastorya diri or na-discussan karon, nahimo ni siyang tabang aron maka-desisyon jud kag insakto kung unsa ang imong angay nga buhaton. And sa lahi naman sad nga problema atong natagan ng pagtagad no, adto na pud ta sa mga pagpangutana kauban si Kuya Awing diri lang sa Bible Bits. Hello mga kapaglaom, aniya ta karon sa dakbayan sa Cagayan de Oro City og lahi na usab nga adlaw atong pangutanon ang atong mga kapaglaom sa ilaang paborito nga text sa Bible og ngano kini. Yes. Oba na karon si Awing. Yes, thank you kayo Bing sa imong pag-uban ako karon. So ready na ka pagsayod sa atong mga kapaglaom. Okay, ready, very ready na kayo. Excited na sad kayo. So mga kapaglaom, tara, mangutana na ta. Among kauban karon si Tina ug si Claire. Among pangutana, unsa inyong favorite text sa Bible ug ngano? Ikaw Claire. For God so loved the world, John 3:16. Naganahan man ka? Kay kabalo ko nga ang Ginoo jud nahigugma sa ato. Wow. Ikaw Tin. Proverbs 3:1-6. At My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. For like of days and long life, and they shall live. Ang ano man favorite nimo? Kanang dili gid daw siya malimtan dili daw gid nato siya kalimtan. My son, forget not my law. Okay. So, thank you so much. Sa ako is Psalms 23 verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and staff, they comfort me. Madlukon bitaw ko, so magabi nakita ako nga kanang murag matalaw ko bitaw kay ngit-ngit kayo. So mo na nga verse nga akong gikuptan ba nga naagid ang Ginoo sa ako amta. Okay, ikaw walay copy paste ha. Sige. Ikaw. Wala mo naibawan bisan isa lang verse Bible? Ikaw. Wala. Ikaw. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. For God assured us that He is our way through salvation. So Yes. without Him, we are nothing. Yay!
Isa ra kana lang Juan 3:16, mao na siya. Kabutang sa 3:16. Kuan kanang gigugma sa Dios ang kalibutan. Paborito na ko kay kuan gigugma sa Dios ang kalibutan. So ikaw te, 1:3:16 gapon? Ano ra ba hinoon ko makadumdum ba? Pero nakabasa na kag Bible te. Nako makuantanan din nako ma. Katurong Memorize. katong John 3:16 ra. Okay. Ang pangutana is, unsa yung favorite text sa Bible o ngano ka naman yung paborito? Sige, ikaw, una Ramona. Namoy na baluan nga verse sa Bible. Isa lang. Si Araw daghan kay Wala siya, daghan kay wala verse siya. Bible. Si Ikaw, ma'am. Ramona, ikaw. Wala po. Wala po. Pero nakabasa na mag-Bible. Oo, nakabasa na. Pero kanang ano lang, sa simbahan, magbasa ka na sa salmo, bitaw. Katong sa Salmo nga si Jehovah kung magbalantay. Parang pamilyar. Okay, thank you. Daghang salamat, Ming, sa imong pakiguban ako. Yes, Sa studio, bugnaw kayo dito, pero diri, init-inita, pagsuroy, pagsayod sa itong mga kapaglaom. Si okay ra sad kayo wing kay at least no ako lang ba mura lang ako nasad although nga naata sa in a Christian country pero daghan pa jud itong mga kapaglaom or mga kauban nato mga tao nga sa patong palibot nga wala pa yun hebalo sa Biblia. Yes, so makasusubo mo na nga kinahanglan gyud mga kapaglaom nato nga magtuon gyud sa balaan kasulatan. Thank you once again. So sa sunod na pod nga higayon imo kong kuyugan. Sure. Mga kapaglaom kini ang Bible Beans nagasuri sa kadalanan. Naghatod sa kamaturan, awing indino, Being kabahog dali lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. 3, 2, 1, go! Panimbaya, gikan sa SPC STEM! Panimbaya, gikan sa ICT 1, Liceo de Cagayan University. Yay! Mayang bunda mga kapaglaom, ug happy Sabbath kaninyong tanan. Alas 7 na sab ang takna sa kabuntagon o kini ang higayon nga atong gihin alang sa atong 7777 prayer. Dili sa atong segment ang Let's Pray Today. Kaban nato sa pagambo si Pastor Reynald de la Cruz. Pastor, thank you so much sa pagpanan sa pakiguban. O aniya ang mga prayer requests nga atong i-appeal sa atong pagambo. Una from Rose of Bantigue. Good day ang panimbaya. Request unta mi pagpaampo nga tagan mi og igong kusog og kadasig sa among pagtuo bisan pa sa tanan nga pagsulay. Thank you. From Ma'am Angel, please include my papa in your prayer kay baba iyang hemoglobin. I-transfuse na untang iyang dugo, nag-fever siya. His blood pressure and oxygen level in the blood are normal hinoon. Praise God for that. But I hope papa will be okay. And next one, praying for ongoing evangelistic effort in Branch Sabbath School. Thank you. This is from Inday. And next, please pray for Brother Dave Soreño, who is hospitalized for having an infection in his hands. Hopefully, he will be healed. And last one, please also include in our prayers the father of Gab Manubag, one of our volunteers here at the Hope Channel, who will undergo an operation that hopefully it will be a success. Pastor, that's all. So mga kaigsunan, ako kamong awahagon sa pagduko sa atong mga ulo. Atong idangop sa Ginoo nining atong mga suliran sa kinabuhi. Magaampo kita. Gamhanan namo nga Dios. Una sa tanan, kami nagadayig ug nagapasalamat diha kanimo. Tungod kay ikaw ang among Dios nga sa kanunay andam maminaw sa among mga pagpanawag. Apan sa dili pa kami magahangyo diha kanimo Ginoo. Hangyo namo nga hinlua kami sa tanan nga mga dagta sa sala aron walay makababag sa among pagtawag diha kanimo. O Ginoo niini nga taknaa ani ang among mga kaigsuonan nga dunay mga suliran. Una sa tanan si Sister Rose ug iyahang mga kaubanan nga mga magtutuo dito sa Bantige. Tabangi sila Ginoo, tagay sila kusog ug kadasig sa pagalagad diha kanimo aron nga mahimo sila nga magmadinaugon sa tanan nga mga hagit sa kinabuhi.
labi na sa ilahang pagtuo. Gusto sab namo nga iduol diha kanimo Ginoo ang papa ni Sister Angel nga naa karon sa balay Tambalanan. Ang iyahang hemoglobin mubo. Apan Ginoo, ikaw ang pinakamaayo namo nga doktor, kay ikaw may nagbuhat sa among mga lawas. Busa Ginoo, panalangin ni ang mga doktor ug mga nurses nga nagaatiman kaniya. Ihatag kanilang kaalam Ginoo, aron nga insaktong pamaagi, insaktong nga medisina, mo ilahang mahatag ngadto kaniya alang sayang dali nga pag-ayo. Amo sab giampo Ginoo si Brother Dave Sureño nga karon na naa siya sa balay Tambalanan tungod kay ang iyahang kamot na infect. Panalangin ang medisina nga gidapat ngadto kaniya Ginoo nga mahimo ang instrumento sa iyahang kaayuhan. Amo sab giampo ang papa ni Gabgab nga maga-undergo sa usa ka operasyon. Ginoo, guniti ang mga kamot sa mga doktor nga magahimo sa mao nga procedure aron nga mahimo sila nga successful sa ilahang operation ug mahimo kini nga makahatag og dali nga kaayuhan alang sa iyahang pisikal nga lawas. Amo sab giampo Ginoo ang mga evangelistic effort and meeting nga nagakahitabo sa nagkadaiya nga mga dapit dili lamang sa South Philippines apan sa tibuok nga Pilipinas. Hangyoon namo Ginoo nga ikaw magapanalangin sa mga katawhan nga nagapaminaw, mga katawhan nga nagadawat og Bible study. Abliha Ginoo ang ilahang mga hunahuna aron ningon niana ilang makita ang dako nimo nga gugma ug ikaw dawaton nila nga ilahang personal nga manluwas. Kay wala kami laing handom Ginoo, dili ang mga katawhan maandam para sa langit sa imong ikaduhang pagbalik. Pasalamatan namo ikaw Ginoo sa pagtubag sa among pagampo. Ikaw magapanalangin ka na among tanan. Ikaw magauban ka namo. Ug dawata usab Ginoo ang pagpasalamat sa mga nagmanilampuson nga mga estudyante nga nagkuha sa ilahang nursing board exam. Ihatag kanila Ginoo ang kadaugan samtang sila magapadayon sa ilahang profesyon. Salamat Ginoo nga ikaw nagadawat niining among pagpasalamat, nagatubag niining among mga paghangyo sa ngalan Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. Welcome. Ug sa atong mga kapaglaom, kung doon na kamo yung mga prayer request, pwede kanyo ipadala sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kapatagon World. Pwede usab sa atong contact number na makita sa mga TV screens. Proverbs 16:3 says, "Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed." This is Let's Pray today, where you don't have to pray alone. Ang kamatayon ni Jesus dito sa Kalbaryo, siya nagpalansang sa krus aron maluwas ta. Ug sa krus, nakita kong kahayag, kasing-kasing kalinaw, kalipay. Nakita og nadawat ang pagtuo kaniya, ug karon kitang tanan malipayon. Ug sa krus, nakita kong kahayag, kasing-kasing kalinaw, kalipay. Nakita og nadawat ang pagtuo kaniya, ug karon kitang tanan malipayon. Kamatuoran kuptanta nga magsusunod niya, iyang maluluy ong grasya, gugmaalang nato. Ug sa krus, nakita kong kahayag, kasing-kasing kalinaw, kalipay.
Nakita og nadawat ang pagtuo kaniya, ug karon kitang tanan malipayon. Ug sa krus, nakita kong kahayag, kasing-kasing kalinaw, kalipay. Nakita og nadawat ang pagtuo kaniya, ug karon kitang tanan malipayon. Ug karon kitang tanan malipayon. Ug karon kitang tanan sa atong programa Panimbaya sa Kabuntagon Yes. World. Di ba mga kapaglaom no, i-like ninyo ang atong page as well as ang other Yes. programs sa Hope Channel. Ug ayaw po mo kalimot og share. Yes. Diba? Kaya nabot yung Oo. mga viewers sa GSAT nga gabi pa dayon sa pagtanaw. Yes, sa Salamat ato kayo pong sa tanan GSAT gyud kayo. viewers. Oo, din naapot yung mga listeners sa radio, diba? Hope Radio. Hope Radio. So, salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa ato ang programa. And para sa atong mga correspondents abroad, no, salamat kayo sa inyong dedikasyon, sa effort, diba? And yes, ang atong mga viewers nga nasa laing nasod, no? Salamat si Ma'am kayo sa England. Yung mga friends daghang nito. viewers Fresh dito. from England. Oo, wow. O, diba? Can you Unsay please oras read ron them? sa England ba? I think it's about 11 o'clock in the evening. Evening, o diba? So atong mga viewers gabilar, ang uban maabtan og kadlawon aron mo tanaw sa atong programa. Mga kapaglaom, no, para sa atong update, unsa man ang mga aktibidades ang napahigayon, no? Ato nang tan-awon dire lang sa News Plus. Mga kalihukan nga makahatag og kadasing. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpulig-on sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, mga balita mahitungod sa nagkalain-laing misyon sa atong iglesia ang among iatod diha kaninyo. Health and Family Bible Seminar gipahigayon sa Kawa-Kawa, Zamboanga City. Hope Channel Southern Mindanao nakigdugtong sa Department of Education aron sa paghimo sa Red Pencil Program. Shining Star Youth Fellowship mabungahong gipahigayon sa San Fernando, Bukidnon. Gusa SDA Church sa Cagayan de Oro City nagselebrar sa ilang inauguration and church blessing. Quad District Andrews Camp gihimo sa Libertad, Misamis Oriental. At tangi ang mga detalye diri lamang sa News Plus. Health and Family Bible Seminar gipahigayon sa Kawa-Kawa, Zamboanga City. Atong lantawan ng madetalye ni nga programa kauban ng ZPM Media Ministry. Health and Family Bible Seminar. Usa kini ka crusade nga gidumalahan gikan sa Zamboanga Adventist Center, Kawa-Kawa, Zamboanga City, gikan sa Zamboanga Peninsula Mission. Today we baptize more or less 38 souls to the feet of Jesus. But aside from that, in the previous 3 months, we baptized 125 precious souls in different sites of Zamboanga City. And the reason that we came here, it's because I am too concerned with my brother, my sisters, my nephew, my nieces. The pastor, which is being led by Pastor Caberte, his layman, the members of this church, especially the first elder Dino Sabiliena, and the doctors that are here also, and all the brethren did their best to make this effort a very successful one. And without them, it would not have been success. And also, Pastor Serrano, who came here at least the last 4 nights, made a big impact also on the event. We are only relying on the blessing of God. We're only relying on what God gives us.
And this happened because God touched the hearts of our friends, the brethren in Orlando, Florida, and the ones especially in other states in the United States of America. Hope Channel Southern Mindanao nagigdugtong sa Department of Education aron sa paghimo og Red Pencil Program. Kung unsa kini nga programa atong sayran. Ako si Kisel Kabilan, isa usab ko sa membro sa Team Pakyas. Akong kabahin diriya mo ang tig-assist sa mga maestra kung sa ilang panginahanglan. O kung naapod ni makita nga mga estudyante nga nanginahanglan po o tabang, para ilahat ganyan, o ilahang asyani, budol ko mo tabang usab. Naalami sa gawa sa isa ka building, but yet, provided ang ilahang needs. Thankful kayo ni sa mga sponsors, sa mga donors nga nag-share sa ilahang supplies para ng mga bataan. We have our orientation and registration sa tanan namo nga mga estudyante. So, i-divide na mo siya sa duha. We have the non-reader and readers. So, tanan nga mga readers, regardless sa age, mag-uban to sila. Wala mi nag-expect nga ing-ani kadaghan ang nag-response sa atong summer class. Ang atong enrollee niabot na og 96 nga mga estudyante. Nahanay ang atong mga kabataan tungod sa mga lamisa nga gi-offer. Hinaot mga igsuon ang inyong pag-ampo always maanaa sa amua. Kay tungod kinahanglan namo ang inyong pagtabang through prayers nga ang atong mga kabataan usab maila-ila nila si Ginoong Hesus. Kinahanglan dili lang natin mag-focus sa pagtudlo sa mga bata in terms sa ilang mental, but also we need to develop the physical and social aspect sa kaninga mga bata. So among himo gaina dura mi mga activities nga gihimo sama sa Zumba o mga padula. Ug among nakita nga grabe nag-enjoy kaayo ang mga bata. O nakita na mo nga among yung na-achieve ang among goal karon nga adlaw. And before na ko malimtan, I would like also to say thank you sa tanan nga mga barangay officials diri sa barangay San Jose for giving us the opportunity nga magamit ang ilang facility. So I think that's all. Thank you so much. Bye-bye. Signing off. Shining Star Youth Fellowship mabugaong gipaygayon sa San Fernando, Bukidnon, ania ang maritalye. Gipaygayon sa mga kabatanunan sa Shining Star Fellowship Mara Zone 2 ang unang Zone 2 Youth Fellowship sa Lumbukan SDA Church, Kibungkog, San Fernando, Bukidnon, niadtong Mayo 18 hangtod 20, 2018. Adunay 45 ka mga batanon nga mitambong gikan sa unom ka lain-laing iglesia sakop sa Shining Star Fellowship, kauban ang presensya sa Survivor Healing Ministry staff. Pinagi sa tabang sa Ginoo, malampusong nagapaygayon nila ang mga aktibidades sa amang lugar. Lakip na niini ang serenade sa adlong Sabado, kung diin ang mga panimalay sa ilang nabisitahan, malipayong ni abi-abi kanila o midawat sa ilang mga pag-ampo. Aduna usab usa ka di hikalimtang kasinatian sa grupo samtang sila nagpaygayon sa ilang home visitation sa silingang sityo nga gitukuran sa maong simbahan. Sa dihang sila na nag-awit o nag-ambo sa kabalayan, may usa ka pamilya nga nagpasan og pisikal nga balatian. Aduna kini 5-year-old nga bata nga nakasinati og taas nga ilanat sa sulod na sa 5 ka adlaw sa walay paghupay. Giampuan namang bata o gihilot sa mga batanon. Pinagi sa grasya sa Ginoo, mingkanaog ang temperatura sa bata. Tungod sa panghitabo, ming desider ang amahan sa mga bata nga mupatalinghog sa pulong sa Ginoo. Pinagi sa pagdawat sa pagtuon sa Bible study. Gusa SDA Church sa Cagayan de Oro City nagselebrar sa ilang inauguration and church blessing. Ania ang detalye. A Thanksgiving and church blessing happened at Gusa Church in Purok 4A, Gusa, Cagayan de Oro, Misamis Oriental last May 27, 2018. The said ceremony started with the ribbon cutting with Pastor Ebezer Bacos, the president of NCMC, and the elders of Gusa Church.
Actually, nablisingan na ni siya for how many years ang miagi. Pero tungod kay gi-extend man nato ang area, o niya, gi-consider na mo nga medyo dako-dako na gyud ang mao nga building. Mao nga among gyud nahuna nga dapat dunay blessing nga mahitabo sa maong iglesia. The church was rebuilt after being demolished by a group of prisoners. After the demolition, the church members had their Sabbath services at the covered court and some available houses of the members of the church. But despite of those challenges they encountered, they remained strong and faithful to God. Payo ang mga kaigsuunan, aduna sila mga kasing sa buluhaton sa Ginoo. Ila gi-offer ang ilang mga balay. Dito magsimba kami kung Sabado kay wala may simbahan. Ang tanang membro sa board nagkauyon nga gi-renovate ang church, kinahanglan magkuha gyud og kanang architect, licensed architect parang maayo kayo ang plano sa ato nga iglesia. Akong gidasig ang mga parinting nga mga membro diri, mga kauban ako nga kamembro nga ato silang dasigon sa pagpabalik tungod kay mao na sad ni ang panahon ang giingon nga timailhan nga si Kristo haduol na mobalik. Ako misay mao nga sila mao ang iglesia. We are the church and it is our responsibility to praise God, to give honor to Him in everything that we do. The members of Gusa SDA Church are thankful for what their church become today. This is the evidence that our prayers are powerful and our God is always there for us. Quad District Andrews Camp gipaygayon sa Libertad, Misamis Oriental. Aniya ang report. Nagkahiusa ang mga batanon gikan sa upat ka distrito nga mao ang Everlasting, Revelation, Mispa Dynamic ug Crusaders o naila usab nga I Dream alang sa paghimo og Andrews Camp nga adunay temang Pass It On, Equip, Engage, Empower. Kini nga camp gipahigayon nila niadtong Mayo 20 hangtod 26 sa Libertad, Misamis Oriental. Usa kini ka programa alang sa mga kabatanunan nga adunay katuyuan nga bansayon ang mga batanon sa pagpartisipar sa buhat sa Dios, pinaagi sa pagdala og usa ka higala aron kini usab makakaton sa mga leksyon nga makuha sa pulong sa Ginoo ug mailhan pa nila og maayo si Hesukristo. Kabahin sa maong programa ang pagtudlo kanila og mga survival and camping skills nga mahimo nilang iaplikar sa ilang mga tagsa-tagsa kakinabuhi. Ug labaw sa tanan, ang daily Bible study kung diin ang mga batanon mismo ang mupahat sa mga topiko nga ilang natun-an gikan sa ilang mga counselors. Gitapos ang programa sa adlong Sabado, kauban ng NCMC Youth Director na si Pastor Porfirio Lagunday Jr. nga maoy nihatag og mensahe sa pagpadasig alang kanila. Ang himaya og pagdayeg atong ihatag diha sa Ginoo alang niining tanan. Salamat na usab sa pakikauban ninyo kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita. Among buing handom nga among ipatya kaninyo makatag kanatog dugang karasigon sa atong pagtuo ug pagserbisyo diha sa Ginoo. Nahisulat sa Hebreohanon 13:16 ug ayaw ninyo paghikalimti ang pagbuhat ug maayo ug ang pagkamang gihatagon kay ang maong mga halad makapahimuot sa Dios. Kini si Aubrey Vertudes. Fitzgerald Yamit for News Plus. Daghang salamat News Plus no. Makita ginato ang kalihukan nato diri sa North Central, diri labi na diri sa Mindanao. Yes. Oh, and daghang salamat Jensan, Sambuanga, GPM, Yes, diri sa CPM. NCMC, tanan nga mga nagpartisipar sa ato ang News Plus. Daghang Yes. salamat tanan. And Aubrey, good morning. Unsa pa tong isa? Kung naay mga activities silang church, Yes, pwede pwede yun may itap. kayo. Yes. Tapos if possible, ato na iskutan, isturahan. Yes. Tapos pwede makakover, di ba, ang Hope. Daghan man nag-PM na nga kung na mga activity mo, pasa lang sila report. Okay, sa laing bahay mga kapaglaw, muadto na ta sa ato ang inyong giabangan nga mga birthday karong mga simanaw na sa birthday bulletin. Kung tanaw na to ang mga birthday celebrant. Yes. Happy birthday to Rebecca Yes, Ginarque. Happy birthday. Sir Antonio Papa ni Gallio. Jib Jib. Yes, and Sir Junji Galiena, happy birthday. Happy birthday. Jib Ay, Jib Jib, happy birthday, Happy Jib. birthday. Olivia and Ethan, ang twins, happy birthday. Jay Sir Jay Salcedo, happy birthday. Ami Katoliko. Si Ma'am Katoliko, happy birthday. Benjamin Mendez. Pastor, Oo. Sir Mendez. Sir Earl Benji. Madriaga, happy birthday, Earl.
Tapos Precious Lapura, happy birthday. Siya last week. And Shirley Sahulga. Happy birthday. Pastor Pastor Lagunda, happy birthday. Happy birthday, Pastor. Clark Elison, Ipipani, happy birthday. Yes, oo. Happy birthday. And Yes. ako'y dugang greetings, happy birthday, no? Happy birthday sa akong auntie, no? Auntie Ching na ako diya sa Bukidnon. Happy birthday. Napa mo yung birthday? Kinsa pa. Ali, lang ato, Play. producer na gingon, happy birthday daw kang Panal. Delight Panal. Happy birthday. Labaho, happy birthday. Yes, og sa tanan nga nag-birthday ron, Ma'am Rox, napa kay i-greet nga birthday karon? Not that I can remember. Okay, magkanta ta. So, kanta ta. Happy birthday to you. Oh, diba? Okay, so ako'y muna sa greetings. Alright. let's have our napag-greet ron na ang PNP atong higala diha nga si Mark Rongo, kauban siya nga mga kauban nga mga pulis. Good morning diha, partner. Naa siya diha karon sa ilahang presinto. Mo-duty sila karon. So good morning diha atong mga kapulisan dinis Cagayan de Oro. And si Bing Anjimil tuwa sa kining China. Good morning. Og si Maika. Diba? Wow. China. Nagtanaw daw sila karon. Thanks for watching. So ang ilang mata ron igamay na kay China man, made in China. Dahil nag-join nato karon, nato pasalamatan si Ron Gulpan and si Ma'am Mary Jean Homok, nag-join siya nato karon nagtanaw. And si Derwin Pakibo Pirir. And si Grace Key, nagtanaw siya nato karon si Sharon. And Tripon, ang mama ni Papa ni Charm na nag-join siya nato karon. And si Jenny Solis, nagtanaw po nato karon. And sa tanan nga nagtanaw nato no. And si Laila ni Villanueva Style. Na siya karon na si Laila ni good morning diha na gabi maron diha sa US. Good morning. God bless. So another greetings daw. Basa nato the greetings. Good morning. Happy Sabbath to from Kabangahan, Tago, Surigao. Good morning. Happy Sabbath to all. Please extend my greetings of Happy Sabbath to Morning View Estate Church and to my family, Nacy, Ia, Vince, Angie, Quisada, and Pastor Jerry Tabianan. God bless. Happy Holy Sabbath to everyone. Happy viewing to Poblete family. Labi na akong brother nga si Edward Poblete nga everywhere. Every Sabbath, jud maglanta sa Hope Channel from Ging Poblete of Parpan, Bad Placer, Surigao del Norte. Happy Sabbath greet ko sa Mahinay family and the real family from Mr. and Mrs. Mahinay here in Tabuelan, Cebu. God bless us all. Chada, inyo ang mga awit daw. Agkabog Church, Romblon. Good morning and wonderful Sabbath to all viewers of PSKW, especially to Pastrana family, Surilia family, and Tanyada family. Thank you and God bless all of you watching from Cabanlan City, Negros Occidental. Happy Sabbath sa Taga Santa Maria Church sa Pagadian City from Brother June Ocampos. And makapaglaom no, i-greet po din ako. Congratulations di ay akong pagumangkon nga si Anita Rendina for graduation nila kagahapon as med student sa Cebu. So, Anita Rendina and Jecolaya Abria. So, happy Sabbath sa tanan. Alright, happy Sabbath to all Upper Kalasong SDA Church members from Suwan family, and happy Sabbath also to all the listeners of Hope Radio Hingog and Hingog sa Termin Hospital, Hingog SDA Academy, Hingog SDA Elementary School, and Tatan Talisayan. Yes. Good morning and happy Sabbath to my family down there, sa PUC Guest House, and also the London Adventist Chorale, and happy Sabbath all the way from the Philippines. Yes. And also to my husband who's watching now. And you're here because of the students' reunion. Yes. So travel safely. Everybody is traveling tomorrow to MVC. Para na siya sa mga sulat, sulat Missionary. Yes. Also, tomorrow daw na daw reunion ng mga sulat missionaries. Mga kapaglam, ako pong i-greet. Na ako'y greetings dire ka. Good morning kapaglaang ug happy Sabbath. Ako i-greet Pastor Arnel Binasahan from Tyrus family. Happy Holy Sabbath, Brad. Wing, amo i-greet ang among suod nga higala nga si Sis Marisa Villas and her husband there in Wao. Og si Ara Salem Elizalde nga tuwa sa Thailand. Greetings from Rebecca and Albert Buhanghang. Yes, ang atong mga correspondents po diya sa Thailand and sa laing-laing bahin sa kalibutan no. Good morning. O gusto po na mo pasalamatan no ang sponsor sa among bulak nga nung guwapa ang among set karon because kay nami flower, diba? Yes. And atong pasalamatan ana si Dr. Wahiman and Mrs. Wahiman. Yes, and amo pong i-greet ang atong sponsor, Boss Rix Gonzaga and Ma'am Jessica Gonzaga. Good morning diha sa inyo and happy Sabbath. Ate Charm, Kuya Andrew, Ate Lovely, Kuya Christian and Daryl, no? Good morning diha sa inyo ha. Mga kapaglaom, no?
Okay na pa daw si Kuya. Okay, so ato pasalamatan nato Val Aguilar Jr. diya sa US at tanan, si Ma'am LB Maalyaw sa tanan diya sa US, no. Thank you kayo ato mga partners din sa Panibaya sa Kamuntagon. And Ma'am Rox, thank you for joining us. It's an honor. Wow, Praise God. And siya, thank you sa mga pagbalik-balik. Oo. Okay, so thank you and Yes. sa England, idala na lang mi dito sa England sa mga pangumusta dito sa atong mga Yes, kababayan. na po dahil ko gusto i-congrats, no? Congrats, diba? Si Sailan Bakatano summa cum laude, no? Congratulations! Wow, Diba? kauban to Sa MSU IIT, yes. Kauban na po na siya sa Seed Heavens Echo. Sa ilang department, yes. BS Cam na siya, so successful, no? yes. And ako pasalamatan si Pastor Paulo. Pastor Paulo, thank you kay sa imuhang gihatag boss. Thank you kayo. Sa sunod na po si Boss Gerard o si Lang Ilson daw. Inig kanin mo sa video. Thank you kayo. And then i-congratulate din ako kong brother, kayang wife for a successful wedding. Grabe ka. Yes, success gyapon na siya. Oh, diba? Sayang wala dito si Kuan Pitch. Okay. Mga kapaglaom, thank you so much for being with us, no, sa panahon ngayon yung gigahin aron sa pakikuyog ka na mo. And unta na amoy nakuha or naputlo nga mga pagtulunan pinaagi sa atong programa. Magkita-kita ta sunod Sabado mga kapaglaom sa lain na pod nga mga videos nga among i-present niya kaninyo, no? Atong i-celebrate ang Sabado with a joyful heart, mga kapaglaom. Atong ang kuno ng grasya himaya nga sa langit kanato igasa. Batiyaw ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og naghatag dugang kadasig sa ato ang paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Buhing paglaom nga maoy tuburan sa atong kusog og kadasig. Wow. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kanya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panibaya sa Kamuntagon World!